Kanay imong maisan harong dili na siya hot doon sa ilagga og kaon. Isprihin siya iring. Mura akong itambag nimo. Lima pa lagi yan ba itong asad ang palit ng iring ha. Layo yung tag syudad dire. Aw. Na ako'y nabalaan nga sa katindahan sa San Carlos nga na maligyag iring kanang murag GB man siguro. Kanang GB ay daghan nga buligang iring. Asan pud mong duha? Ngayon na pud mo ganagon? Kaya itong migong nito, no? Oy, don't touch my body odor. Matay sa bay istong English naman kay tungod kay dako na kay siya maestra ring kabunturan. Sa iya ha. Na kuha dako ani ako dako kay ko gasto ani. Pinaobra ra ko ni. English pa kanya, pinaobra na dahi ka. Unyag pinaobra. Bakit ikaw magbuot sa akin? Ayaw pagbuot sa akin. Dahil hindi naman kita hinilabtan. Ano yung madiri, kay mga may ganagon. Ayop, damig lighter. Kanyang nagdakag lighter. Kuha ning pugas. Pagtanom mo gimo do. Na. Tagam ka daw. Bayloy puli ta. Mura sa may hutmes laga na may isa. Kay ngula. Ay kabalaka kay noon, dulom noon ron. Nyag dolom, akong shotgun ay dini mo lang ngit-ngit. Hadlok may shotgun ay mo kanang mes mo kamangom tarong gabi eh. Total gid kita ron dolom kay ron Bible eh. Balikon tarong gabi eh. Pwede ko mangayog number ni mo miga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa akong talk nga di makasamo. Unli topic baby di ka maglato.